Ang tema pamatud-an ni Brother Efren Yap de la Piña nga ang Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia og referensya. Okay mga ka-K5, temporary ta nga muhulip na nga ato nga programa ayagan sa kamaturan nga at ano na inyong madunggan og mabati matag adlaw nga Domingo alas 4 pa yung salas 6 agtak na sa kapuno sa kadakong pribilehiyo nga gihatag sa atong amahan nga langit nun. Pinaagi ning numero paborito natong network station K5 News FM 97.7 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Nga din maglingkod lang ta mga K5, sus madunggan na dayon ta sa nagkailang mga dapit din sa atong probinsya sa Negros Oriental o Occidental. Nya tungod sa kahit na usab sa mga kagamitan karon, makita usab ta sa live stream pinaagi na sa K5 News FM Facebook account mga K5. Uyan intag na sumala sa kasabutan sa duha ka mga nailan na o gilan na ginato mga debatista ting ato nga programa. Tali niya Pastor Elmer Monte Alto sa New Covenant Ministry Christian Fellowship o usab sa atong igsoon Catholic Faith Defender Brother Efren Yap de la Piña nga maong topiko sa ato nang nadunggan pamatud-an ingon nga Brother Efren yung afirmatibo ng Roman Catholic Church mao'y tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo sumala sa mga referensya o sumala sa Biblia o mga referensya. Unyang negative side ani mga ka-K5 line ng ato nga alandong Pastor Elmer Monte Alto. Ugo niya ang mga ruling ani mga kaigsunan mga ka-K5 as basic ra man kay ni nya nuris pa gyud ta tungod kay luyo sa ilang mga pag-argyuhan ay doon na magyod atong ma-feel ang mga pagrespeto ay kada bang gugma sa Ginoo yun atong ma-feel nga tali nila mga debatista nga nagpabilin gyud gihapon sa matagsa-tagsa nila kaalimpatakan o kasing-kasing. Bueno nintag na mga ka-K5 so langan ato dayong paminawon. Doon na sila sa unang pagpabarog sa mataghabig, both negative and affirmative. Doon na sila tagpulo-pulo ka mga minuto o niya sa mga cross examination, both parties gapon mga ka-K5. Doon na sila tagpulo, utso-utso ka mga minuto sa pagpangutana. O niya sa gadawang pagpabarog, sa gihapon, 8 minutos sa ilang mga ikaduhang mga pagpadayag og unya 5 ka mga minuto 5 ra ka Pastor, excuse me Pastor, 5 ra ka mga minuto sa ikaduhang cross examination sa kanang pagbabarog 5 o 5 ka mga minuto 8 ang pagpadayag. Okay. Kaya mas shorten. 5 ka mga minuto sa pagpangutana sa ilang ikaduha nga matag pagpa-present sa ilang mga ebidensya mga ka-K5. Ugo niya, doon na sila yung final rebuttal ni ang final rebuttal ni 5-5 minutes ang ilang mga kuan final rebuttal niya siguro sa ulaylangan ato na dayong sugdan niya mohangyo tan ni siguro na ni Catholic Faith Defender sa kato igsoon sa personal ni Brother Rafi ikaw na lang boy mo kuan dia mabalihog na lang may ikaw mo timekeeper sige ra. Dali naman po na kayo na may headset, kita ang cellphone. Resan mo na kanata, so friendly discussion naman eh. Okay, so wala langan, ato tayong paminahon mga ka-K5. Ang maong mga presentasyon sa afirmatibo nga bahin, Brother Efren Yap de la Piña sulod sa mga pulo ka mga minuto unyag, doon na mo yung mga komento pangutana, ay mo kataha, ay mo pag-hesitate, kuhan lang mo, i-comment lang nyo sa ato nga Facebook Live, aron ato dayong basahon o i-address lang dito sa mga kuan kinindi ang debatidor ang inyo ang mga pangutana o komento sa walalangan. Brother Efren Yap atong paminahon magsugod ang imong mga minuto sa pagpadayag sa diha nga mag-istorya ka. 10 minutos. Salamat niyo Mr. Moderator Brad Douglas sa mga magruwali maglalantugi sayang iyang gilang Santa Papa Paulino Agapay.
Ug sa to binanggang atbang Pastor Elmer murag ika pito na mong panuli diskusyon na ni sa diri sa K5 ngilado kayong sesyonan sa Negros abot sa Cebu, Kabisayan ug Mindanao. Unya atong timekeeper si usa ka batan-ong sibli sa Negros Oriental, Brad kining Rapi. Suma sa tema nga pamatud-an nga Iglesia Katolika Romana tinukod ni Jesus Christ suma sa Biblia o referensya. Sa referensya, klaro na kayo nga diya sa balang kasulatan o referensya kining Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. The Catholic Church has divine society founded by Jesus Christ. Sa ito bang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo? Yung International Encyclopedia Volume 15 page 520, the Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church. Comparable twofold natures of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. Sabi siya pa, ang Iglesia Katolika Romana matandi na to sa duha kiniya ni Kristo, Diyos og taong matuod na siya may nagtukod. Ang mga world Christian religion na sa world religion naingon po diri sa page kung makikisyon ang page 26 naingon diri the Roman Catholic Church traces its beginning to about AD 33 to 33 when Jesus Christ instructed the apostles. The Roman Catholics believe that Jesus Christ founded the church. Sa ito pa, gitukod ng Kristo among simbahan Katoliko Romano. Sa referensya na niya ang ubang mga referensya ang Young Student Learning Library Volume 18 page 2120. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were member of one religion. Sabi na siya pa, usa ka libo ka tuig milabay gikan sa pagkamatay sa itong Ginoong Jesucristo, ang tanang Kristiyano membros usa ka reliyon. Unsa mga reliyon na? Sa page 2121 kay page 2120 mo to sa volume 18 libro Young Student Learning Library volume 18 page 2121. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Sabi niya pa, usa ka libo ka tuig milabay gikan sa pagkamatay sa itong Ginoong Jesucristo, ang tanang Kristiyanos membros sa usa ka reliyon. Muning reliyon ako ipabarog karon nga gitudlo sa Iglesia Katolika Romana nga gitukod ni Kristo. So kanang ubang reliyon, ilaha po na. Porarita sa Biblia sa Daniel 2:44, amang gihirian nga di malumpag. Daniel 2:44. Unsa man ang gihirian nga di malumpag? Manong iskutan sa the first gospel of the Bible according to St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon dito sa Latin language, Tuis Petros et superam Petram edipicabo ecclesiamiam et porte impere non prevalebunt adversariam. So itilio Peter, upon this rock I will build my church, even gates of hell shall not prevail against it. Church singular usa ka iglesia. Sinadtong panahon na wa pagilaing simbahan nga nagtikaw-tikaw. Mao rin ang simbahan Katoliko nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Nya nabay ebidensya sa Biblia nga nagoy Iglesia Katolika. Timan ano to ang tema sumala sa bilang referensya wa magapos sa usalang ka Biblia. So pwede lain-laing languages na sa
Dam ko yung Greek Bible rin eh, nadaan ako. The New Testament was written in Greek King James man eh. Sa to pa, ang maong Grego, New Testament, Greek New Testament original. Luke chapter 4 verse 14, Lucas 23:5, niyon ito, Kai femi exulten, tis Catholis pericurum pedeauto. So the word Catholis meaning universal, makahirapon. So nakasulat din sa Lucas 4:14, niya kay suma sa Juan 19:20 dito sa uluhan ni Jesus, mga lalang pinulungan, Hebrew, Greek, Latin. So bang version Aramaic, Greek, Latin. So Grigo niya hubaran dan natin kay itugot mo na ang Lucas 4:14 sa natin, et fama exit per universam regionem deilio. So universam, that is accusative case ning universal sa to pa makailapon sa tibok kalibutan. Muna Iglesia Katolika na tukod dito sa Jerusalem ni Jesus Christ, pero ang simbahan ng gitukod wa sa dawata sa mga tao dito kay nagingon man ng Ebanghelyo John 1:11, he came unto his own and his own received him not. Sabi siya pa nyari siya sa kuliyon ng katawan apan wa siya dawata. Mo ng headquarters na Catholic Church sa Jerusalem extended to Rome, ilugay nga to sa Roma. Unsa may ebidensya na to mga kaigsuhan? Buhat 23:11. Sa gabi niya na ang Diyos nitupad kang sa Pablo ngayon, Pablo ayaw kahadlok, kining gipamatuod mo sa Roma, nagpamatuod usab ka sa Jerusalem. Sa ito pa, gikan sa Jerusalem niya kailap nga sa Roma, gikan sa Roma ikailap sa tibok kalibutan, Roma 1:7. Muna nga niabot sa Pilipinas niya na sa Negros, nasa Cebu, kay unang Kristiyanos ang Cebu Philippines. Diha gida mo na diha ang naguna nga kanang ubang lugar lahir kay Cebu may guna sentro sa Kristiyanidad. Gida ni Magellan niya mga kaigsunan. Niya 500 years so dugay na. Sa to pa ang maong simbahan makailapon unya nganong ilang ni siya og Roman Catholic kay Catholic Church ng Convention. Tungod kay mo lagi itong ebidensya sa Acts ilang minuto ba? Buhat 23:11 na usa sa kaligunan nga mo'y ebidensya gyud na ang the Church of Rome, the Church of Jerusalem just sempre ara. Unya buhat 23:11. Yang Marcos 11:17 matod ba sa alinatin kadayon, Domus mia domus orationes bucabitor omnibus gentibus. Iyang pangalan ng balay sa bagampo sa tibuok kalibutan. Sugikan sa ngabil ni Ginoong Kristo nga iyang gilitok yun kanang milan niya iyang pangalan. Sabihan makailapon sa tibuok kalibutan universal. Sugikan sa ngabil usam ng ngalan Acts 9:31 sa Grigo, diyan ko Greek dire, yung dire nga sa Greek New Testament mga kaigsunan, yung dire nga iminon Ecclesia Catholis tes Judaias kay Galileas kay Samarias irinin ikinin oiko mudumi. So the word Ecclesia Catholis, which means Catholic Church, mo kana ang natukod ni Kristo usa ka iglesia, Mateo 18, unsa iglesia buhat ng ibernito no Iglesia Katolika. Nya base sa referensya atong ginganlan, so naprubahan nato ining 10 minutes gihatag sa moderator Douglas dire live sa K5 News FM nya gitaiman ni Brad Rapi CFB sa Dumaguete nga atong pabarog ang Iglesia Katolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa Biblia referensya.
Seconds naman. Okay, nain habilin nga pulo ka mga segundo pero giwid na lang ni Brother Efren Yap de la Peña. O niya mao kadto na ang nadunggan natong iyang presentasyon. Sumala sa iyang gipermahan nga proposisyon nga pamatud-an niya nga Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesus sumala sa Biblia o mga referensya. Nya dili neta sa portion sa pagpangutana sulod sa mga 8 ka mga minutos ato nga paminawon si Pastor Elmer Montealto aron mahinabo ang mga pag-ayag sa mao nga presentasyon. Go ahead, Pastor. Okay, unang pangutana nako sa imong presentation, brother. Diri ko muuna sa bersikulos Biblia kay mao man ni sa atong tema, una ang Biblia, usa ang referensya, pero imong gibali, una ang referensya, usa ang Biblia. Pero okay ra gyapon. Now, madto ta sa Biblia, dito ko mo nagpangutana. Pagtukod ni Ginoong Hesus sa iyang iglesia, siya gyud personally ang nagtukod ini. O yon dili. O yun, siya gyud nagtukod Mateo 16:18. Okay. Now kay siya man gyud personal ang nagtukod sa maong iglesia ug matud pa sa imong tema nga imong gipamatud-an kanang maong iglesia nga personal niyang gitukod mao man ang Roman Catholic Church. Now, pagtukod ni Ginoong Hesus ini tinuod ba gyud nga mao na siya ang Roman Catholic Church ang iyang gitukod? Tinuod dili? Tinuod yun kay base gud sa pulong sa Dios ug mga standard nga libro. Okay, sa kalibutan. matod nimo tinuod gyud. Kay pagtukod ni Ginoong Hesus dinhi man siya siyuta niya ng panahon na asa nga specific nga lugar nga diin gitukod ni Kristo ang iyang iglesia. Wala nga mo ang part sa Israel, nasod man Israel, mo ng Ang Jerusalem. specific nga lugar, Jerusalem. Okay, salamat. Now, kay Jerusalem man, niya nang panahon na, gitawag ba og Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristong Iglesia? Wala o gitawag? Niyadtong panahon na mo ng Iglesia Katolika ang gitukod ni Jesus Christ. Tungod kay wa siya dawata sa Jerusalem sa mga tao John 1:11 mo nang sa buhat 23 extended to Rome. Okay. Ligway nito sa Rome. Pusbon ko ang So akong the church of pangutana. the church of Jerusalem, the church of Rome, just as in parehara. Ang imong terminong gigamit unresponsive. Sa una mo ingong ka unresponsive basta dili haom sa gipangutana. Karon mo gamit ko niya nang imong giingon nga unresponsive. Kaya nga akong gipangutana, mao ba'y gihingalan ni Kristo sa dihang gitukod niya ang iglesia dito sa Jerusalem ug Roman Catholic Church, mao dili? Mao good kay biblical man na. Okay. Kay sa Marcos 11 iyang pangalan ang balay sa pag-ambos sa tibuok kalibutan. Karon. Universal ngalan ganya. Karon kay ningingon man ka nga mao gyud Roman Catholic Church gyud. Kay mao na akong puntos pangutana unya ningon ka nga mao categorically gitubag nimo nga mao gyud. Karon ang akong punto, asa mabasa diha sa Biblia sa dihang gitukod ni Kristo ang iglesia nga gihinganlan niya og Roman Catholic Church? Na sa Biblia niya nantima sumama. Dili ang akong pangutana sa asa mabasa, wala ko may og naa ba o wala. No, so isintro na to, asa mabasa sa Biblia nga mao gyud na Roman Catholic Church gyud ang gihingalan sa iglesia kay imo man gyud tong gilitok nga mao siya. Mao nasa Biblia. Lagi asa mabasa sa Biblia. Nasa buhat 9:31 sa Okay. Griego. Buhat 9, Sa Greek Bible buhat 9 31. 31. Pwede ba nga ang imuhang giingon nga Greek Bible ipabasa nato sa moderator o mabasa ba didto nga ang giingon didto Dara. Roman Catholic Church? Ato ko na ipabasa sa moderator. Dara. Karon nga maang tigpaminaw mahiyagan. Oh, Okay. Mabasa ba sa ini? Sige, ato ipabasa. Ecclesia Catholic, meaning which means Catholic Church. Atong basa. Dara brad. Kanang nagibutangan ang kuha. Kanang Jesus Christ picture ba? Gini. Roman Catholic Church, no? Yung naka-highlights color yellow. Oh. Sige. Okay, atong basahon. Al-ula ay Unsa man na? Latin?
Grigo na, Grigo. Diyan mo ko Latin bodo. Latin. Klaroon ta na kay ang imong giingon Roman Catholic Church ha. Hindi, Iglesia. Diyan Grigo eh. Klaro na daw. Oo. Iglesia. Na. Unya Roman Catholic Church. Na. Pwede na siya. Ito. Oh, mao na karon. Mao na dinhi nato masulta. Tara, Brad. Dili Roman Catholic Church ang akong gipangutana. Kaniyo man ka nga ang gipangalan sa gitukod ni Kristo. Oh. Dili, excuse me. Tita Lambda Sigma. May Roman Catholic dia. Ayan ang mga litra mo imong Bago sa Brad, Pastor Elmer, Sige. ang sakong affirmative speech presentasyon, ang the World Catholic Church and the Roman Catholic Church parehara. Ang imong gipamatod So, wala wala sa ako na ang iyong kag the World Catholic Tiblahan. Church parihara sa Roman Oh, Catholic Church. parihara. Ang atong tema, ang Roman Catholic Church mao gitukod ni Kristo. Nya nangutana ko nimo kung mauban ni siya ang gipangalan ni Kristo sa diyang iyang gitukod. Unya ninyo man kag mao. Wow. May paganis ba sito di kaniyon nga dili ulahi na ng Roman Catholic Church gihingalan. Pero ikaw Kaya ganiyon tamang topic ugulahi. Atong yalan, ang Roman Catholic Lagi, Church ingon ka pinako ni nga, Kristo. ang Roman Catholic Muli, Church na. lima na to. So, nangutana ko nimo asa sa Biblia, gihatag nimo ang teksto. Oo. Sa imong gihatag nga teksto, kay wala man didtoy mabasa nga Roman Catholic Ay, komentaryo, pangutanan. Dili, mao ni premise Oo. sa pangutana. Oo. Excuse me, brother. Premise ni sa pangutana. Kay wala man didto nabasa ang Roman Catholic Church o yun na nimo nga dili mao ang imong gihatag nga teksto. Ang ganito kay sumasaad argumentation na debate, kinahanglan nga Wala ko mangutana. Kami na sa debate mo premise ako tubag. Sige. Ang kanang in general argumentation explain kinahanglan mo explain higa Explain. sa affirmative. Dili, Muna ang nga, akong pangutana- ako nag-explain kanina nga ang World Catholic Church and the Roman Catholic Church parehara. Nabay Catholic Church sa imong gibasa? Naki, murat no ibit 21 day. Dili, nabay Catholic Church sa imong gibasa sa buhat 9. Ecclesia Catholis. Naa? Ecclesia. Di man na Iglesia Katolis ang giingon sa buhat. At tanaw basaha ko. Nabay Catholic Church dali. Daw Ecclesia Catholis di mo nagrigo ang gigo. Ikaw basaha daw nabay Catholic Church diha. Catholic Church na ay. Dili, ang atong gipangita dili ang imong giingon kaniyong Wala kag na. Iglesia Katolis. Naa wala. Dara, na. Oo, lisod kay ni. Gamitan ta nimo Grigo pero wala diha Pero- ang pinulungan. Sige. Imin on Ecclesia Catholis. Ha? Iyo, Ecclesia. Asa may Iglesia Katolis ini? O kato sa Greek character ni Ha? daw kappa tita lambda sigma. Di, imo man ang Consonant. Ah, may- Ano? Katolis. Tes Judayas kaglalayas kay Samarias. No, klaro ano? Unya, di man ato ang the New Testament was written in Dili original. dili man na original nga Greek imo ang gigamit. Original, Ano sa man? mga tawag nimo? Hudiya ang iglesia sa Hudiya ang naa dili iglesia Katolika. Dili, excuse me, brother. The New Testament is the Greek original, no? King James magining Grigo, ha? Dili ni ako. Asa King dili ni James ko- nga Grigo? Nabay King James nga Grigo, Ay. brother. Ano Wala, akong no. pangutana nimo niyong ka King James nga Oo. Grigo ang imong gibasihan. The New Naba Testament- di King James nga Grigo. Na. Karon pa ko ana nakadungog nga King James nga Grigo. Oh, pitan ni. Okay, sige. Mahibaw ka daw. Kay dili man siya related sa atong tema, ako nang ipadaplin. Oh, sige. Mosunod kog pangutana nimo. Kay ang Oh, imo sunod nga ba? dito na ko na i-decide sa akong Oh. presentation niya. Now, ang akong sunod pangutana 2 minutes na lang. Okay. Akong sunod pangutana. Kini bang imong gihatag nga referensya nga usa ka reference nimo dinhi ang Young Students Learning Library. Nag-ingon dinhi 1,000 years after the death of Jesus Christ. Tanawa ha? Oh, lagi. Oh. Tinuod na nga imong gigamit nga referensya. Oh, sinood ko na. Kanang 1,000 years after the death of Christ, mao ba nay pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia?
ang humat 33 edi gitukod ng Kristo ang Dili, simbahan. ang akong pangutana, kining referensya ang imong gigamit. Kaya nagamit kag referensya 1,000 years after the death of Christ. So, Ang pasabot mao ni talaga, imong Barat. giproyba sa imuha nga mao'y natukod ni Kristo ang iglesia. Mao ning gigamit nimong referensya eh. Now, pag ingon excuse me, ang akong pangutana mo ito baga. Gusto na akong maklarify ni. Kay gigamit nimo ang referensya 1,000 years after the death of Christ. Mao ba'y pagtukod ni Kristo sa iglesia 1,000 years after sa iyang pagkamatay? So wala pa nang referensya natukod ng iglesia na. So sayop ning referensya ha imong gigamit. Nisupod na sa Biblia ang Sa maning referensya. support ini, 1,000 years naman yung referensya. Wala namang referensya. Lahin na ni. So di wala nilabot sa atong tema. Di, duha man itong gibasihan. Di, klaro na ang kuno nimo nga wala labot sa tema nato ning 1,000 years after the death of Christ. Ang ipasabot ana Brad Pastor Elmer. Di may ikaw mapasaba ako may Ako naging ipangutana nimo, wa nilabot sa tema o apil? Usana sa cross reference among referensya. Okay, time Cross naman. reference gamit ka po na. Okay. Okay, mga kaayagan, mga ka-K5, mao kadto ang 8 ka mga minuto sa mga pagpangutana sa negative side ngadto sa affirmative side. Aksyon dugo akong ilong atong pabasa ko sa Grigo yan. Ininchik na may sinulata. Wow. Aksyon taga ko na ning mga basahon nga. Kuan ba panggamiton nga bisan kita mismo mga Pilipino dito ka basa. Okay, mga ka-K5, nindot kayo. So arita sa 10 ka mga minuto nga mga pagpangutan pagpahayag ni Pastor Elmer aron sa pagkinindi ang pakita sa iyang pagsupag sa proposisyon nga ila ang ikasabutan tali sa affirmative side. Pulo ka mga minuto, Pastor, magsugod yung mga minuto sa pagsugod ng mga istorya. Okay, maing hapon sa tanan, labi na sa atong mga kaigsunan nga membro sa Roman Catholic Church. Kini interesting nga topiko para ninyo tungod kay kadaghanan gyud sincero nga nagtuo nga mao gini siya ang original nga gitukod. Unya nagtuo ra pud mo sa inyo mga Catholic faith defenders, labi na si Brother Efren kay gikan may Sugbo. Akong ayagon karon, atong ayagon karon ang iyahang gipamatuod kung tama ba. Tinuod ba gyud base sa ebidensya nga kanang makabarog ba. Kung adto pas korte kinahanglan nga atong sutaon pinaagis pag-cross examine ang mga ebidensya kung tama ba o dili. Kay igor atang nakadungog og naay iglesia, mao na siya. Naay Katolik, mao na siya. Dili man ay nana ang atong pagsabot mga kaigsunan nga naman. Wa gyud siya nabasa gikan sa Biblia nga Roman Catholic Church. Ang pinakaklaro dinhi di gyud na mabasa bisag kanus-a nga Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. So, inference na siya, gi-infer ba, gisabot lang na na-connect ang Roman Catholic Church, pero ulahira in taong kayo nga kanang Roman Catholic Church ning tungha. Na naman, sa akong munang pangutana, gitukod ni Kristo ang iglesia asa, yun siya sa Jerusalem. Sa dihang gitukod dito sa Jerusalem, Roman Catholic Church ba ang gipangalan? Dili. Moro ginay klaro unta nga tubag. Kana bang walay biases bitaw, walay lipat-lipat? Dili gyud mao. Nga naman, sa Jerusalem gud gitukod, nganong na Roman man. Di ba? So lipat-lipat. Sa dihang gitukod ni Kristo ang iglesia dito sa Jerusalem, wala niya hisgutig unsay ngan. Mao na klaro diha. Maunta na itubag nga wala hisgutig unsay ngan. Oh, kaya ninyo man siya Roman Catholic, di klaro kayo nga lipat-lipat igsoon. Diya palang daan nga bahin. Kanang Mateo 16:18, wa gyud maghisgot og ngalan sa iglesia. Di ba? O kana. So ninguyo na nga to mga kaigsonan diri nga mga uban nato mga igsoon nga Roman Catholics. Mao na siya punto. Gusto na kong ipalutaw na nga dili pwede diri lipat-lipat na to kaya yagon man nato ni. Now, sunod nga gibasihan. Ikaduhang teksto gikan sa Biblia, Lucas 4:14. Agoy.
Kay tungod ining teksto ha, makailapon daw universal. Tanaw na tog haom ba? No? Lucas 4:14 kay wa niya gibasa ang aktual nga teksto. Pero naa din hiigsoon dili mao ang wala mo ingog universal. Tanaw na to. 4:14. Og diha sa gahom sa espiritu, si Jesus mibalik sa Galilea, ug ang balita mahitungod kaniya nasangyaw sa tibuok kayutaan nga kasikbit. Kay kasikbit sa Galilea. Dili kay universal tibuok kalibutan nasangyaw. O lahi kayo, wala. Mali gyapon, lipat-lipat ang ebidensyang gigamit sa 4:14. Dili universal tibuok kalibutan kay dito ra mas kasikbit nga mga kayutaan sa Galilea ang pagsangyaw nining panahon na sa 4:14. Okay. Buhat 23 versikulo 11. Tanawan ninyo igsoon unsa kalipat-lipat ang paggamit sa bersikulo aron mo ingon ta nga kanang ebidensya ni nga ang Roman Catholic Church mo ay gitukod ni Kristo. Buhat 23 versikulo 11. Akong basahon din ni igsoon og giunsa pag twist o pagtuis kini nga bersikulo. Og sa pagkagabi ina 23 versikulo 11. Ingon siya nga ang iyang konklusyon diri, the Church of Rome is the same as the Church of Jerusalem. Tanaw na itong maubay giingon sa versikulo. Og sa pagkagabi ini ana ang Ginoo mitungha kaniya. Kisam ning kaniya si Pablo, Apostol Pablo. Og miingon, sumalig ka kay maingon nga nang himatuod ikaw kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga manghimatuod usab ikaw didto sa Roma. Nabay church diring gisgutan? Mao ni igsuon gitawag siya og kanang gigamit ang teksto nakahisgot man dili Jerusalem, nakahisgot mag Roma, gisumpay-sumpay para nga mo conclude nga the church in Jerusalem is the same as the church in Rome. Pero mali. Muna siya lipat-lipat nga pamaagi sa paggamit sa bersikulo sa Biblia. Mga kaigsunan, magbantay ta ini kay bisag unsa pwedeng himo-himoon isumpay-sumpay pero di gyud na siya mao tinuod. Ang ako din ipag-ayag lang kung unsa gyud tinuod, no? Kay kung mao man gyud galing ang giingon sa kasulatan, ay nganong magdugay ko? Nganong magdugay ko igsoon nga magpabilin ko diya apan unsay lig-on akong ebidensya nga kining maong pamahayag ang Roman Catholic Church dili mao ang gitukod ni Kristo. Imagine ha, circumstantial evidence. Asa gitukod ang iglesia dito sa Jerusalem. Niuyon siya na. Gihinganlan ba Roman Catholic Church? Wala. Wala na niya uyon eh. Kaya niyon man siya gihinganlan. Pero pangitaag asa teksto, wala na ikapakita. Karon, ingon siya, buhat 9:31. Mo to'y gipasa niya dito sa moderator. Nagkalisod-lisod taon si Brother Douglas kay ipabasa man niya. Unya, gikan ko no sa King James na Biblia. Bantay ha? King James nga Biblia, pero Greek. Nabagoy King James nga Greek. Hinumdumi mga kaigsunan nga ang King James Version, English na siya nga Biblia. Gitranslate na sa gikan sa mga original nga mga languages ngadto sa English. Pinaagi ni King James siya nagsugo og mga scholars nga mo translate. Walay sa kasaysayan wa pagig ko kadungog og kasaysayan nga nagtug-an nga dunay King James nga Biblia nga ang sinultihan Griego. Ha? Tanawa ko na lang inyong giingon nga referensya King James unya Greek. Ala bisag asa mo mangitag standard reference ana ang King James English gina siya wagi Greek ana. Busa matawag siya nga lipat-lipat igsoon. So gusto kang magpabilin anang lipat-lipat nga pagtulunan.
O okay man na. Kay personal man na nato nga choice, no? Personal man ang pagpili. Pero di gid na mao tinuod. Nga naman, ang tinuod dili kinahanglang ilipat-lipat. Ang klarong ebidensya dinhi, kining mga referensya ang iyang gigamit igsoon, it's either bias, Catholic nga authors ang nagsulat, or mali ang pagpadapat sa iyang reference. Say for example, hatagan ta mog ehemplo. Kining akong gipangutan na ganiha nga nahutdan na tagoras. Ang unang referensya ang gigamit niya nga katong Grolier's Encyclopedia. Ang author ana mga igsoon Katoliko. So, gi-assume nila nga ang gitukod ni Ginoong Hesus dito sa Jerusalem mao ang Roman Catholic Church. Pero way ebidensya ang gipakita. Karon ang sunod din nga reference, World Christian Religion. The Roman Catholics traces its origin. Tanawan ninyo ng term. Bantayin ninyo, the Roman Catholic traces its origin. Ang Roman Catholic rapod mo ay nag-trace ana, dili kay mauna siya historical fact. Tanawa gud ang content, dili kay mo nakabasa mo Roman Catholic o niya pangingog traces its origin, moingon na dayon mo, mauna na siya. Si Kristo mo ay nagtukod ana. Dili man na mao. Kay ang unod sa referensya nag-ingon, gitrace lang nila ang ilang origin. Sila ra ba mo ay nag-trace parehagod nga bisag kinsang punduka, ano pananglit ang Iglesia ni Kristo, mo trace pod sila nga sila po'y tinuod gitukod. Sila po'y nag-trace. Pero dili nga maoy giingon sa referensya nga mao gyud ni ang gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem. Ang last na point, kining 1,000 years after the death of Christ, ingon siya, relevant ni siya nga reference. Laliman kag 1,000 years after the death of Christ, unya may relevant ana nga mo pay pagtukod ay ni Kristo o sa kalibo ka tuig na human siya ang kamatayon. Anawa na gyud ni nalayo naging kay ning referensya ha. Mo nang magtuon ta nga atong referensya gamiton kanang haom sa tima. So klaro igsuon nga wa gyud ka pamatuod ang akong katbang. Mo nang ginigar nako ni siya kay wa gyud siya ka pamatuod. Napaman ni sunod nga stand apiki na mas oras dito na ako oy pahibalo ninyo igsuon nga dili gyud mao ang pagsabot nga na maoy gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church dito sa Jerusalem sa sunod nga stand. Pero kini lang na dalaygon ang Dios. Amen. Okay. Mao kadto ang kinindiya ang kinatibuk ang presentasyon ni Pastor Elmer sa iyang pagsupak sa pamatudan sa afirmatibo nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo sumala sa Biblia o referensya niya. Ari di hapunta sa mga pagpangutana sulod sa 8 ka mga minutos pinaagi sa atong affirmative side niya magsugod ang imong mga minuto. Brother Efren, sa pagpangutana sa diya nga magistorya ka. Salamat Mr. Moderator Brad Douglas. Niya isip affirmative mo cross-examine ko sa negative sama naman ni pahayag ang negative side kay ako may nagdaog boarding of prop sumala sa tema ang atong gikasabutan Brad Pastor Elmer ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo nakasabot pa kanang timahawa. Okay. Ningnigar gani ko kay wa gid ka kapamatuodan ng timaha. Magkasabot kay ko stima pero ningnigar ko sa imuhang gipabarog kay wa man gyud ka pamatuod. Karon ako namang pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Romana gitinukod ni Kristo. Ningnigar ka nga dili. Kung dili si Jesus Christ mo nagtukod kinsa man tawana. Who is the founder of the Roman Catholic Church? If Jesus Christ is not the founder of Roman Catholic Church. Akong tubag. Akong tubag. Oo. Dili ang burden of proof nganhi sa kuha nga ako na po'y pangitaan ni mo kisay nagtukod. Ang akong burden of proof, ang akong
katungod din hikaron ang pagbungkag sa imuhang burden of proof nga dili mo na tinuod. Nga naman giayag nako, oy di man na tinuod oh. Wa magitik Mr. Monitor, the answer is not responsive. Responsive by kay na. Pastor Elmer. Di ka Kaya ako responsive. naman giprobahan nga si Kristo mo nagtukod base sa referensya o Biblia. Karon, kung hindi si Kristo, mo na isin yun, kinsa mang tawanan nagtukod sa Iglesia Katolika kung dili Jesus Christ. Tubag. In ani, brother, wala ko magpamatuod nga ako'y mo. Wala, bigla ko magpamatuod. Negative. Sa kibaw ko, Negative ko. Ano kong burden of proof? Imo mang ginigar ang burden of proof nga ang akong presentasyon nga dili tinuod. Negative ka, dili tinuod. Kung dili tinuod si Kristo may katukod, kaya nakasabot mga kakastima, kinsa mang tawhanan ng tukod sa Iglesia Katolika Romana. Dili, ang giingon, dili wala lagi ko. Wala, ginay labot sa tuma. Apo yung naslima, sindro kaya na. Wala, ginay labot sa tuma nga mo ingon ko kinsay nagtukod. Kaya wala naman ko'y katungod, ana. Ako na po'y mo affirmative. Mo Wala na po po, si EYD pananglit ang nagtukod. Dili man na pwede. Kaya ako naman po'y affirmative, ana. Ang nahitabo lang ini, ning bungkag ko nga ang imuhang gihatag nga mga teksto, wala ka pa matuod nga si Kristo mo ay nagtukod sa Roman May Catholic agi, Church. natural, negative side ko ka. No. Dili si Kristo nagtukod, akseptado ka na sa Iglesia Katolika? Dili si Kristo mo nagtukod sa Iglesia Katolika? Dili po na mo atong tema. Diba? Ang atong tema, mao siguro, ba sige ikaw may wala siguro sabot sa tema. Mr. Ang atong Victor, tema, ang excuse me. Ang atong tema, ako pa ning tubag. Ang atong tema karon, pamatud-an nimo nga ang Roman Catholic Church maoy gitukod o tinukod ni Ginoong Hesus. So, Yung negative bang gadi, nisupa ka, wala? ning supak mo So, sa mga di mamatud. Kay wa man kayo mamatud. Nisupak man nga si Kristo mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika Dili mo Romana. Sa ba? nagtukod. Ang gitukod mo Ang yan gitukod, tema. Dili ang nagtukod. Ha? Ay, sagbot kaya ako nung nasa pag-crucifix. Sige. Pangalawa na. Nisupak man nga nagpabarogo si Kristo mo'y nagtukod. Kaya nisupak ka, sa ito ba, lahi mo'y nagtukod din dili si Kristo. Excuse me. Talagang mga Ang sentro sa atong tema lagi, ang Roman Catholic Church, dili ang magtutukod. Magkagawa ka na, tukod. Tinukod ni Kristo. Wala ta magkuan diri. Ang sentro ba sa topic, ang sentro sa topic na to, ang Roman Catholic Church, maoy tigitukod ni Ginoong Hesus. Dili kay si Kristo. Mr. Monitor, ang time ay kuhan ba? Ganing. Unsa man na? Kaya ang Dili man atong pwede itaas kayo ng i-close na to ang time. Dili 1 minute man ang gihatag nga kuan sa Tubag to. mo? Oo. Karon, sa Mateo 16:18 kung i-premise ka kung gamit ganina. Unyan ka nga si Kristo nagtugod ugo sa iglesia. Perting mo yun na. Okay. Mateo 16:18. Yun kay kuan na. Yun kay ka. Kaya naman na sticks to sa Biblia. Ngayon po nga, ang Katoliko may gitugod na. Na, kana mo din ginakulinan yun. Kana mo ipertigon sa iyo pa. Kaya wag yun maingon sa Mateo 16:18 nga ang Roman Catholic Church mo gitukod ni Kristo. So, Wala ano na. na? Kaya dili man si Kristo gitukod sa iglesia Katolika, kaya di man Katolika yung gitukod. Unsa man simbahan ang gitukod ni Jesus Dili Christ? lagi na akong katongdanan. Dili Katolika. Mr. Wilter Patabag, that is a pertaining questions, valid question kay ningon ka dili Katolika kay wag mo mabasa. Sa to ba ni mention ka og dili iglesia Katolika ang gitukod. Bungutana, kung dili iglesia Katolika ang gitukod ni Kristo, unsa may nga sa simbahang gitukod niya? Dili pod na mo akong katungdanan ron. Kay ning supa ko nimo tungod kay ang Roman Catholic Church dili Jerusalem, Roma. Mo na nga sa imong gihatag nga ebidensya ang gitukod ni Kristo ang iglesia dito sa Jerusalem. Unya kini kay Roma man. So dili siya mao. Karon, Ano tatong nangutana ko nimo ganiha? karon sa pangutana. Oh. Base dire sa Biblia, kay Biblia matong tema sa dire sa kuan. Asa? Babasan to sa Mr. Orator. Dire sa Old Testament kay bagong tugong mo wala pa kuno. Dire sa the book sa libro ba? Kani Biblia na no? Unsa? Biblia Bible na. Oh, ko kabalo nimo kay dapat kung kana basig libro Libro natin na Bulgata lagi. Latin na Vulgata. Okay. Di Biblia ni. Okay. Na may mabasa ni simbahang Katoliko. Dawaton mo ni nga sakto ning Biblia.
Sa simbahang Katoliko. No. Ayaw sa kog kuana kung wala ko kabalog unsa nang imuhang Ang pangutana, naam ni Jesus sa Biblia, simbahang Katoliko, sakto na dili. di klaro na kay unsa nang sulod sa Biblia, referensya ba na siya nga na-footnote ba na siya o o dara sulod yun. Sus Biblia, Si- Isaiah 62:1, Latin na Vulgata. Isaiah 62:1 nga Roman Ayaw Catholic. gamitan ni Biblia kay Latin na Vulgata ang gikutlo. Sumala sa Latin na Vulgata, Latina Isaiah. Vulgata. Oh, 62:1. Ano yan? Simbahang Katoliko. Simbahang Katoliko, Oh. Isaiah 62:1. Oh, karon sakto na sayo. Buta na, sayo po sakto. Ha? Sulat man. Asa na sulat? Kanina sa Biblia ba? Aw, ang imo sigurong pagsabot mo na sayo. Dili ka na sabdo Nga nung nakaingon ko na, pagmatasa, akong tubag mo ni. Ang imo sigurong pagsabot mo na sayop kay lalimang kag Isaias, wala pa mas Kristo na. okay. Last 2 minutes, last Nya, 2 minutes. na may Katolik niya, ang imong pagsabot mo na sayop. Sunod mo tana. Sunod. Dili sa Leviticus. Sige. Kung mabasan kung One Holy Catholic Apostolic Churchery. Leviticus. Oh. Sa Biblia Sakra. Biblia Sakra. Oh. Nya, One Holy Biblia, Catholic Church. wa ko ta magbase og usang klase sa Biblia kaya ako bitang ingon ko usa. Kani English ug Latin eh. Unya, unsa pang Nasunod pa mo? rin Iglesia Katolika. So din Biblia. Lagi, unsa Yung pang mga mo? wala kay supak. Ay, ang ina ni ang akong tubaga na. Oh. Kanang imong gihatag nga teksto Leviticus, unya nagisgot og Roman Catholic Church, patin sa iyo pa na. Nga naman. Kay imo mang giingon nga si Kristo mo ay nagtukod, wa pa may Kristo ang Leviticus. Sa layo na gikayo hinuon ang imong ebidensya. Di ba ang nangutana ko Mr. Peter, sakto ba ni kay nasulat ng Biblia? Di ang imong pagsabot lagi mo sayo. Nga naman, kay ang Leviticus wala pa si Ginoong Hesus ana magpakatao. Unya ang imong giingon nga gitukod ni Kristo dito sa dihang natao na siya sa Jerusalem. Sunod pangutana. Pwede sa iyo pa ang Dili imong sa Leviticus. Gruner Di Encyclopedia. na sa aya gidi noon. Kuan man kining nagbasin dag referensya. Ang Roman Catholic Church o Catholic Church gitukod ni Jesus Christ. Di yun sa pagsulat. Ngayon Yun sa the Catholic Church, the Greek word Catholicos, founded by Jesus Christ. Ang Iglesia Katolika. Pangutana, namin sa referensya. Amen. Tinood dili. Imurang Pangutana, binisayon. tinood dili. Unsa lagi statement? Ano Ano naman ang Iglesia Katolika founded by Jesus Christ? Roman Catholic Church ba? Kaya mo na sa atong tema. Dalaw, atong premise Iya, atong tema, Dalaw, Efren. the Catholic Church in term general applied to the divine society founded by Jesus Christ, hence called Roman Catholic. Tinunod li. Ang imong pagsabot mo ay patin sa iyo pag yun. Kaya nga naman, ang giingon man dito, generally applied. Kisa may nag-apply. Di ang mga Romano Katoliko po. Iwa, nag-igong panahon, Mr. TMB, pero wala na, no? Wala na igong panahon sa mga pagpangutana sa affirmative side nga to sa negative side. Unya, diri na ta sa ikaduhang pagpabarog, paglatag og mga ikaduhang mga ebidensya sa affirmatibo sumala sa iyang gipamatud-an nga proposisyon. Unya, sulod sa mga 8 ka mga minuto, magsugod ang imong mga minuto, Brad Efren, sa diyang mag-istorya ka. Brad, salamat din Mr. Moderator o sa itong pinanggat bang Pastor Elmer. Subaga pa yung nadunggan yung mga kiksunan nga ang iyang strategy style argumentum ad populum. Ignore the real questions. Sumasa argumentation and debate. Nga naman, tanawar ang ako mga pangutana na suma sa lagdas iba. Kaya debate di mo ni preaching, teaching, ay maning debate kuwali. Nagpresentar ko nga si Kristo mo ay nagtukod sa Iglesia Katolika Romana. Unya, negative ka, sa ito ba, munigargi ka sa akong ipahayag. Muna akong pangutana, kung dili si Jesus Christ mo nagtukod, kinsa mang tawhana. So, ano siya, sayop giguno ang akong wan. So, muna nga, wa niya matubag. Diya, dapat hagba na itong pinanggang katbang negative side, Pastor Elmer. Kaya di mong
tibok kalibutan tanang mga prosante di na matubag pungutan na hangtod karon. Muna nga wag niya ka hatag kay niya ingon ko siya, dili jud mabasa ang Roman Catholic Church tinungkod ni Kristo. Mo man akong nag-isuot siya ang 10 minutes constructed speech negative side. Oh, mo man niya lipat-lipat, dili ni lipat-lipat ako biblical gani. Biblical. O niya, yung gigamit ang Lucas 4:14 nga akong gikutlo nga dili mao ang universal. Kaklaro anang Lucas 4:14 sa Griego o sa Binasayo na ikaylap sa tibok kalibutan dito sa mao sa Galilea. Sa to pa sa English na spread throughout all that territory. Spread throughout universal. Makilapo na ang Lucas 4:14. Niya ningon siya nga kuang kuno dili tibok kalibutan Galilea. So, iyang punto, kutubra sa Galilea mangkailapon gikas pagtukod ng Kristo. So, yun siya nga sa Kristo nagtukod sa iglesia, pero silent lang siya kung saingan sa iglesia. Ako masalbutan na, o yun ka ba sa Mateo 16:18 sa Kristo nagtukod ng iglesia? Oo. Niya kung saingan sa iglesia, silent ko na, di ko mutubag, kay sayo pang pumunta na. Kung siya nagkasayo pa ng perting klaruhan, ang muta ni uyon ka, saan mo clever, lintuwad ka pong sa imong pangatarungan. O niya, kining imong giingon nga dili kay tibok kalibutan kuto Galilea niya sa Buhat 13:47-49. Klaro kayo ang Buhat Kapitulo 13:47-49 among kahayag ikaylap hangtod sa kinatungyan sa yuta. Labaw pa sa pagka-universal, tibok hangtod sa kinatungyan sa yuta. Pag mo naklarong universal yun. O niya, diyan napita ang iyang panabot sa Lucas 4:14, Lucas 25, iyan ang personal nga panabot. Oh, muna yung mga kiksunan. O niya, ningon siya nga sa Buhat 23:11, Jerusalem, sumpay-sumpay ni Iway minaro-maro, lipat-lipat. Kanang Biblia, dili man ni mo ipokus sa usa ka bersikulo kay na gingon man ang si Kristo ningon sa Mateo 18:16, Juan 8:17 ug 2 Korinto 13:1. Tulo ka mga bersikulo gyud nagpamatuod nga duha o tulo ka saksi imong pamatuod tinuod imong istorya. Sa ito ba kung usanan na chapter dili ginakapamatuod nga naman duha o tulo kasaksi matinuod imong isulti. Asa mabasa? Juan 8:17, Buhat 2 Korinto 13:1 ug Mateo 18:16. Klaro ka na, psag sa King James o English, may himo man na. Sa ito ba, kisang saksi? Mga apostolis. Juan 15:26-27. Sa ito ba, basis libro sa mga sinulat sa mga apostolis, naiprubahan ko nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Nyagin sa may otoridad mo interpret ang simbahan Katoliko man di man ang side sa grupo ni pastor o may di man na o may otoridad na nga mo interpret. So rin napita mga kiksunan ang Buhat 23:11, klaro kayo nga ang Ginoo nito badga sa Pablo mingon. Pablo, hindi pamatuod mo sa Roma, nagpamatuod usab ka sa Jerusalem. Porteng klaro na yakin sa manang Buhat 9:31 San Pablo sana na mabasa Ecclesia Catholic. Matod ba niya nga walay King James Version Griego mahuga katawan ng pastor. Kang ngilngi gina mga pastor kung debate si Pastorian Puentes, mga John Kessel, mga Hebrew Griego, mga ngilngi gina sila. Dawat sila ini. O atong tanaw na dili ni one-sided. Gipalit gina ko na uguan. King James version. Okay, King James Niyang Grigo. Oh, the Greek underlying the English authorized version 1611. Saan 16? King James version man. Underline. Yeah, King James version dahil ingon ba kita Greek New Testament. Niya 1611.
ang 1611 King James Version na Protestant Bible na niya unsa may nabutang dire. Tingali ato with due respect sa moderator, wasa ka ang kuha niya, kuha yung ginihubad pure Greek character ni. O klaro kayo? Imin Ecclesia Catholis tis Judaias kagalayas kay Samarias irinin ikinin o kumurumini. So ang Ecclesia Catholis Church Catholis, so Catholic Church Catholis Kappa Theta Lambda Sigma, Greek character ka original na isa may maka ang New Testament binisaya na Tagalog na Latin na dili Grigo na mo na nga di na mabangbang naman kung nakay-counter na daog sa tugi kung maguba naman akong Grigo. Yan ang ko Latin sa Dempure nasa Roma 16:23. Caius suspes meus salutat vos et universa ecclesia. Universa Catholic Ecclesia Church. Catholic Church Roma 16:23. 1 Corinto 14:23. Buhat 5:11 Universa Ecclesia sa Latin Bible. Lem ko Latin Biblia Sacra. Kadagan ring puro Iglesia Katolika. Muna nga basta ang Biblia nagmamatuod kayo kla Iglesia Katolika laing lingwahe, hubaro na siya para i-explicar. Dili kay imo lipat-lipat din na lipat-lipat biblikal ko na. Unya karon ako sa ibutana sa kuan Gruner Encyclopedia volume 5 page 106 iyan ang contextual understanding opinion. Klaro anang Catholic Church tinuko ni Kristo. Unya nimo sa Young Student Living Library volume 18 page 2020 wala sa kasabot sa speaker na for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Member? Ato lang yung tinuwaan ng bago na kayo. Sa ito ba, gikan sa kalibo katuig milabay, gikan sa pagkamatay sa itong Ginoong Kristo, ang tanang Kristiano, sabi ninyo nga, members Katoliko, sanang nangabali yung gikas punuan, muna mo kung nitihaka lang. So, nagmarog na pong Iglesia Katolika. Gitabang nga sa laing reliyon. Reliyon convention kayo, mas diskusyon na to. Muna nga, muna ipasabot sa Young Student Living Library, natukod ang Iglesia Katolika, ang mga scholar, mga dagong tao, ni pahayag na yun, siguro bidya ko na, ni ikiha na nagsuwat na yung tinawad, ang encyclopedia, doon sa nga kong ipabarog, nagpabiling tinawad, nga si Kristo mo nagtuko sa Iglesia, wa maniga nagpastor Elmer nga nailayang tao nga nagtuko sa Iglesia Katolika. Wa ko sa kahatag. Dahil salamat o mayong hapon. Okay, mao kadto ang 8 ka mga minuto sa ikaduhang pagpabarog sa affirmative side. Nya diata sa 5 ka mga minuto sa ikaduhang mga pagpangutana pinaagi sa negative side Pastor Elmer Montalto. Pastor, go ahead. Okay. Akong unang pangutana, ning gamit man kag termino sa argumentation and debate nga argumentum ad populum. Kasabot ka ng argumentum ad populum, Brad Efren? Ignore the real questions. May unod sa art argumentation and debate. Wa ba ka kabalo day nga ang argumentation ang argumentum ad populum appealing to the masses? Dili So, kay sa ignore the real argumentation and question. debate. Mura, lisod lagi kay magamit ang termino nga dili siya. Nas panahon sa direct questions. Sunod pangutana. Kay ingon man kag mauto siya. Sunod. Ako ra nang isay-sayo niya. Lisod kay ning lipat tas mga tawo naminaw. Sunod. Ang imong giingon nga naay Greek nga King James version, imong gipanghingusgan. Pero imong gibasa mismo didto sa pasiuna niya nga the Greek underlying the King James version or authorized version. Kanang Greek nga maoy gigamit para sa paghubad dito sa King James version. Dili na King James version, oy, kanang Greek. Mao na Greek New Testament. Ang akong sunod pangutana, ang akong puntos pangutana diha ni ana, kanang imong gigamit nga Greek nga
underlying the King James Version, matod pa, nag-ingon ba dito nga ang gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem mao ang Roman Catholic Church? Tubag. Tubag. 1611 guni. Di King James Version guni. Nasa Mateo 16:18 dire, usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Usa iglesia, buhat ng 21, Iglesia Katolis. Natubag sa Grigo. Dili ning libro ha? Iglesia Katolika. Di, ang ingon ba, Roman Catholic mo na imong gipamatud-an. Kay ikaw manggod naghatag kag tima, ikaw man ginaghatagan ng tima. Roman Catholic Church mao'y gitukod ni Ginoong Hesus. Uyunan ba nimo, Brother Efren, nga gawa sa Roman Catholic Church napay laing Catholic Church? Kanang Roman Catholic Church o Catholic Church just the same prayer lagi na. Ikaw mo nag-claim, pero dili na vice versa. Kining Roman Catholic Church, maura ba na siya sa Eastern Orthodox Catholic Church? Maura Dahil na dia, ang World Religion Encyclopedia itong itubag, dara, the Roman Catholic Church that Jesus Christ founded the church. O, dara. Dili, igiputol-putol man na nimo. Kung imong Klaro, ana. kung imong Nipirma ka nga referensya, Apple. Dili, Samsung, referensya lagi. referensya. Ang imong giingon nga referensya, nag-ingon ba nga ang Roman Catholic Church mo gitukod ni Ginoong Hesus? Mao lagi daw. The Roman Catholic Church that Jesus Christ founded the church. Kaklaro, ana. Jesus Christ founded the church. O, founded the... Mura man na, Christ mura founded. balikwaot mangigain na Yeah, mga istoryaha ginoon. Di na balik out. Okay, Dili basaha daw. Oo. O kung sa giingon sa statement. Klaro kayo. Yung mo mag-correction ng libro noon. Dili, Jesus Christ founded Roman the church. Catholic Church that Jesus Christ founded the church. Oh, klaro kayo, referensya. World Religion, huwag dapigan ng libro. The Roman Catholic Church that Jesus Christ founded the Oh, church. naayun, ang tunay, naayun doon. Oo, mura magpirting balikwaot pero sige lang. Ay mo na Correctionan ng Akong libro. pangutana ni mo, Brother Efren. Nagisgot ka nga dili lipat-lipat ang imuhang paggamit sa mga bersikulo kay mao gigingon sa bersikulo. Oh. Kanang buhat 9 bersikulo 31 mao ba gigingon nga Roman Catholic Church. Ang ingon diri, Ecclesia Catholis, meaning Catholic Church. Sa Iglesia Katolis diha. Ikaw sa Griego mo na Ecclesia Catholic, Catholis. Kappa, Theta, Lambda. O Sigma. Giling raman nimo. Di mo na oro sa Griego pagbasa. Mo lagi na. Mo na diyang kinahanglan mo apply buka sa ingini kay mo man usa sa Dili, ang akong pangutana ba, gingon ba diha, kay ang imong tema manggod specific man, Oh. Roman Catholic Church. Now, ingini ni Pastor. Ang buhat mo no, Catholic from original Greek. Unya ang kata adjective kuha na siya Catholis. We simply combine preposition kata asa man Catholis. nimo gibasa sa imuha man ng mga Ang explanation mo na ko ana mo man. Explanation? Oh, Catholis. ha? Kay nisod mo na kung mo explica lang ang Greek. Sa Biblia, we simply combine. Karakter mo na unsa may ubang mo ning Iglesia Katolika. Excuse me, Brother Efren. Natubag ng pangutana, sul pangutana. Ang akong pangutana nimo, giingon ba diha nga Roman Catholic Church? Di ako na ko Okay, laing punto. Oh, Kay sige. murag maglisod ka diha. Di tubag ko nimo pareha. Ang akong sunod pangutana mo ni. Last na. Ang Roman Catholic Church pinanguluhag Papa. Ang Papa to as Roma nagpuyo. Tanong sa aman lang ni nagsugod nga nahitabo ni nga ang Katolika, Roman Catholic Church pinanguluhag Papa. Your question is misleading. Another debate out of the topic sa Papa. Okay, Ang timan ko dili sa Papa, Mr. Later, sa agang pangutana sa pinanggangat bang. Kaya naman sa related siya. Papa. Kaya nga akong punto is ang Roman Catholic Church pinanguluhag Papa. Karon kadtong gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem pinanguluhan bag Papa. Sa hingga ng tabagon ko, magtapit sa Papa. Okay. Iya ka na. Okay, kay last Isimbang naman, ang pangutana walang no. last pod. Tapos katunggan. Okay, mao ka to mga pagpangutana sa sulod sa 5 ka mga Pastor. minuto. Sa ikanang pagbabarog sa affirmative side. Unya, mga
Wala to na to ning kuha na kay naigit-chat sa ko si Brad Harold ang kaubang pagkapanlista. Kaya basi kung dunay willing mo friendly discuss saya, ito silang baruganan pero ipangutana pa na ko siya og unsay official gyud niya nga proposition. Harold? Harold familiar, nagpaminaw ron sila. Sa tibuok pamilya nimo Elder Harold Favillas, pamilya diha, mayong hapon yung tanan ug salamat sa inyong pakiguban sa ato ang live stream karon pinaagi sa ato ang social media ug Sound Air 97.7 MHz. Ug unya mga K5 sa walalangan ato dahil paminahon sa 8 hapon ka mga minuto ang pagpakita sa mga lehitimo ebidensya mahitungod din mga pagsupak ni Pastor Elmer sa proposisyon nga gipirmahan ni Brad Efren nga ang Roman Catholic Church mao gyud ang tinukod nga iglesia sa atong Ginoo sumala sa Biblia ug ebidensya. Magsugod ang mga minuto sa pagpadayag Pastor sa diha nga magistorya gyud. Okay. Kini mga kaigsunan, ang nakanindot ron kay daghan na kay tag sources sa mga information para makabalota. O nangutan na ko. Asa ko nangutan na? Ha? Bisan sa imong i-Google, madto kas AI. Now, nangutan na ko, is the Roman Catholic Church existent during the time of the apostles? Naa ba ni siya sa panahon sa mga apostolis? Samita na ako ni gipangutan na, tanawan tubag. No. The Roman Catholic Church, as we know it today, did not exist during the apostles' time. First century AD. Here's a brief overview. Mo ni tubaga. Tanawa. Early Christian community, 33 to 100 AD. Apostolic era. Si Jesus ug ang mga apostoles nga gipanguluhan ni Pedro, James ug John matud pa dinhi formed the early Christian community in Jerusalem. Kano sa ara na develop matud pa dinhi development of the church structure sa bishopric naay mga bishop emerges with figures like Clement of Rome 90 AD. Ang Clement of Rome and Ignatius of Antioch 110 AD. Nada ba'y Roman Catholic ini? Wala. No? Wala pa. Sa panahon ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, walay Roman Catholic Church ang katinuoran gina. Nga naman, kay dito sa Jerusalem gitukod ang iglesia dili sa Roma. Karon, kanos alang nagsugod nga dunay foundation gianam-anam nagpundar ang Roman Catholic Church, nagsugod sa kang Constantine sa edict sa 313 AD nga ang Christianity gilegalize ni Constantine. Pero nahitabo didto kay si Constantine emperor man sa Roma nga namugna ang papacy sa dihang gipasa ni Constantine kunuhay ang iyahang otoridad gikan sa pagan Rome ngadto sa Papa. Ang Bishop of Rome mo yang gihatagan katong gitawag donation of Constantine, pero forged donation na siya. Ang tinuod mga kaigsunan kung mo tingkay gibtas kasaysayan, si Constantine kuno ang nagpasa sa iyahang katungod ngadto sa obispos Roma, dili si Kristo mo ay nagtukod sa iglesia. Nga naman, wa mas Roma ang iglesia primero. Para moingon siya, ang iglesia sa Jerusalem, maura ang iglesia sa Roma. Di na siya mo giingon sa bersikulo mga kaigsunan. Nga naman, si Apostol Pablo, gipawali dito sa Jerusalem, nagwali po siya sa Roma. Pero wala mo ingon nga, ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem, mao ang Roman Catholic Church. Maunay pinakadakong tuis igsuon nga pagsabot. Abi niyo kung sa dakong kalainan, ang Roman Catholic Church igsoon, dili nato makita kung maubagid siya ang gitukod ni Kristo sa iyang mga pagtulunan. Nasukwahi kayo sa pagtulunan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Na naman, ang mga pagtulunan sa Roman Catholic Church lahi kayo sa gitudlo ni Kristo. Na naman, usa diha, ha?
kanang mga kaparian sa Roman Catholic Church dili pwede magminyo. Naa ba na sa teaching ni Ginoong Hesus? Wala. Moingon pananglit akong kaatbang out of topic naman kining abot na magkaparian. Oy, relevant kay nga nga mga information kay ang Roman Catholic Church naglangkob ana nga pagtulunan. Sama pananglit kanang mga rebulto, mga larawan kapila man na nato gidiskusan diri, part man na sa Roman Catholic Church na pagtulunan. Unya na ba na sa panahon ni Ginoong Hesus? Giyukbuan ba nila ang mga larawan sa panahon ni Ginoong Hesus? Wala gyud in taon. Mo nang layo ra kaayo ang teaching sa Roman Catholic Church ug sa iglesyang gitukod ni Kristo. So klaro, ebidensya na nga dili mao kadtong gitukod ni Kristo, dili mao ang Roman Catholic Church. Mo na nga ako gyung na bungkag igsuon pag-ayo kining iyahang timang gipamatud-an. Nga naman, layo ra kay tinuod igsuon ang pagtulunan sa Roman Catholic Church ug sa mga apostolis kaniadto. Ang mga apostolis kadaghanan mga minyo. Pedro na ugangan. Kung na ugangan, siyempre na asawa. May asawa na ugangan. Unya ingon sila mao unang papa si Pedro. Wapoy pruebas Biblia na nga unang papa. Karon kung pananglit si Pedro nayugangan, dili siya mauning membro sa Roman Catholic Church nga di magminyo ang mga pari ug ang papa. Layo ra kay tinuod. Mo na mga kaigsonan nga akong gisupak ning nigar ko sa tima tungod kay layo kay tinuod. No? Bisan makabasa lang tag Katolik, moingon na lang Roman Catholic na. Kay na may Katolik. Pero di gyud mao mga kaigsonan ang pagpadapat. Tanawa gid ninyo pag-ayo. Kanang mga bersikulo nga yang gihatag, naabot na si Levitico, naabot na si Isaias. Naunsang paagiha nga mahimong Roman Catholic Church ang Isaias. Naunsang paagiha nga mahimong Roman Catholic Church ang Levitico na Old Testament pamana, panahon pamana sa mga Hudiyo kaniadto sa Israel. Aperting layo gyud. Pero kung magpabilin ra gid ta ana mga igsoon nga lipat-lipat, katungod gyapon na, no? Katungod gyapon na ninyo. Actually, katungod gid na ninyo tanan exercise kita sa atong mga katungod dinhi. Pero para nako mga kaigsunan og klaro kayo nga ang pagdapat sa mga passages dinhi sa iyahang mga bersikulong gigamit o bisan pa sa mga referensya dili gyud haom nga nagpamatuod nga ang gitukod ni Kristo mao ang Roman Catholic Church. Tanawa gud 1,000 years after the death of Jesus Christ. Asa may pagtukod nga usa ka libo ka tuig na human sa pagkamatay ni Kristo? Mo to yung referensya ang gigamit. Unya ingon siya, they were all members of the Roman Catholic Church. Siya apil pagani mo, membro pa mo sa una dito. Saan pagka-membro in taon nga wa man may mo baton anang mga doktrina. Kanang nay mga larawan, kanang di magminyo ang mga pari, kanang magampo ka dito sa larawan ni Maria. Wala man na. So, dili siya mao ang iglesyang gitukod ni Ginoong Hesus kaniadto. Wala gi-record sa Biblia na tanang-tanang mga practices nga gihimo sa Iglesia Katolika Romana. So, klaro kayo mga kaigsunan, no? Dili lang ning ato nga kumo makabasa kag isa ka pulong labinag sa Greek. Nganong Greek man gibasahon? Nganong Latin man gyud? Kay dili makita ang kamaturan, di man kay masabtan sa mga tao. So ang mga tao igsoon malipat na to pinaagi anang mga pulong nga ginagmay kayo nga atong mabasahan nga ikunik-kunik pero dili siya haom sa gipasabot sa bersikulo. Mao na mga kaigsonan nga klaro kayo nga akong supak na bungkag nako ang tema nga iyahang gipamatud-an. Dili Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Daghang salamat.
Okay, mao kadto ang ikaduhang hugna sa pagpadayag sa mga ebidensya ni Pastor Elmer nga negative side may tungod ni proposisyon nga gikapadayag ni Brother Efren Yap at De La Piña. Unya mga 5 ka mga minuto aron sa mga pagpangutana sa gipresentar ni Pastor Elmer. Brother Efren, go ahead. Salamat Mr. Moderator Douglas, timekeeper Brad Rapi ug sa tumong kauban ni Sito ug iyang sa kasip dipot patan si Kuan. Pastor Elmer, bago po ginadunggan mo mga sika sa padung mo matapos imong babarog na dili Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. Tinuod mo din mong ipahayag, no? Ay, tinuod gid kayo. Daron, asa mabasa sa ebidensya nga dili Roman Catholic Church tinukod ni Kristo? Kaya sa ka mo mabasa. Tinuod mo kana. Kay wala pag-oo ka ng no. The Roman Catholic Church as we know it today did not exist during the Apostles' time. Kaklaro, ana akong gibasa. Ang pangutana, unsang libro ba? Ebidensya, bersikulo, encyclopedia. Nagisgot Dili Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Batubag Mr. Moderator. Nagisgot ba dahil tag libro din nga nga atong gisgutan referensya. Ang pulong referensya dili na kay libro lang. Tanan referensya na. Nya sa mga ebidensya ng mga dili Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Asa kini akong gibasa. Asa mabasa itong basahon? No. Oh? Ang akong question mo lagi yun, is the Roman Catholic Church existent during the time of the Apostles? Ang tubag, no. The Roman Catholic Church as we know it today did not exist during the Apostles. Kasimple na. Ang bautan ng Mr. Brito pala patubag sa itong pinanggang atbang unsang encyclopedia ha, libro ha, World Almanac Encyclopedia nga dili Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Excuse me, brother Efren. Ang atong tema wa gyud taw encyclopedia ang mabasa nimo diha. Ang atong tema giingon didto sumala sa Biblia og referensya. Kini referensya. Ano yung encyclopedia? Ang pulong referensya wala mag-confine, wala magpasabot nga basta magisgot kag referensya encyclopedia. Dili na mao. Ang encyclopedia apil na sa mga referensya pero dili kay na-confine diha. Karon ningon ko man na-apil ang encyclopedia referensya. Karon mabasa ba nimo sa encyclopedia nga dili Roman Catholic Church tinukod ni Kristo? Tubag. Ang mga encyclopedia, ang mga dictionary, mabasa? Paminaw sa. Ang mga apil na siya sa mga referensya, pero kining referensya nga akong gibasa, klaro kaayo nga nag-ingon nga dili kay wala pa Mr. Monitor, Dan Celeste responsive. Di mo na siya ang encyclopedia referensya. Dili lagi Kung sa confine mga encyclopedia ha, nangingilis Kristo gutukod. Brother Efren, dili confine sa encyclopedia ang referensya. Karon apil ning akong gibasa referensya ni. Dara. Ningon mo rin ang world religion way kidapigan ni. Roman Catholics. Dili ayaw pagpamatuod. Premise ko sa monitor ha. Butan na lagi premise ko ng libro ha. Unsa man dito ka mangutana sa akong gipamatuod o diha sa imong libro? Libro. Magano ang imong kaugalingon ana? Objection, Mr. Moderator. Objection, dili na pwede nga mo present siya para iyang ipangutana. Premise ko Mr. Monitor para ako ipatubag niya. Dili dito ka mangutana sa akong gi-present. Dili ka sa mag-present ka gimuha. Dili mo ka motubag habang gipangutana ka mo mga ignore ang kuan. Dili dito ka lagi mangutana sa ako ang Mr. Monitor, valid mo ta dokumento. Roman Catholics believe that Jesus Christ founded the church. Sakto na o sayo? Oh, Roman Catholics believe. Nagtuo lagi mo ana. Pero wala ka sabot nga tinuod na. Sakto na Dili, ang gingon sa statement, sakto. Pero ang imong pagsabot mo sa'yo. Kaya nga sagsapaw. Kaya ang gingon sa statement, the Roman Catholics believe that the church was founded by Jesus Christ. Sino pa ko na? Kamo nagtuo, ana. Ang gingon sa statement nga nagtuo mo, ana. Wala mo ingon nga tinuod ni siya, nga mao'y gitukod ni Kristo. Wala man mo yung statement. Ikaw man mo yung nasayop sa ano yung pag-ingunin mo rin live sa K5 News FM? Nasakto na yung statement, Brother Wede, Pinya. Ay, na yung wala akong gingon na sayop ang imong pagsabot. Ang sakto, kanang naa diha sa mabasa.
Kaya ang imong gibasa lahi sa imong pagsabot. Sakto Ano na ang sa'yo? mabasa. Oh. Karon kay sakto man ang mabasa. Ano imong gibasa? Sakto Lagi. na. Kay sakto Nga man Roman Catholics believe that the church was founded by Jesus Christ. Nagtuo mo, ana. Oh, karon. Ang imo halang pagpasabot, mo'y nasayop. Kaya Karon. una-una nadayong ka nga tinuod nga gitukod ni Jesus Wala Christ. ko mo pa sa pangutana. Oh. Ngayon man kamang sakto ni ang Roman Catholics believe that Jesus Christ founded. Sa ato pa, wagi ka mamakakini pag-ingon ng sakto ni, libro ah. Naunsa ba ka? Ang libro nag-ingon lagi nga nagtuo mo, ana. Sakto. Ay, nagtuo man ka. Di sakto nga nagtuo ka. Pero dili na mo tinuod nga ang Catholic Church gitukod ni Jesus Christ. Sunod pangutana. Wala mo ingon ang libro, ana. Ikaw Saan rin ba ito, ana? nagtumoy mo. Kinis propeta Isaias, Si. propeta ka doon sa ito ba manalagna. Sumala sa tagna niya, Isaias 62:1, simbahang Katoliko, namakak si propeta Isaias sa tagna niya nga na si Iglesia Katolika. Ay, gingnan ta ka nga layo ra kay mong pagsabot nga Di mo ta, namakak ba siya? Isaiah ng sa tagna ni? isinta wala maghisgot og Roman Catholic Church, layo ra gid kay Di simbahang Katoliko na. simbahan Katoliko na Na. kay simbahan sa Tagna ni siya, na nakatumanan, bagong tugon man. Di, Oh. excuse me brother, tagna nga na simbahan Katoliko. Dara, ang bagong Sion, simbahang Katoliko, ang pangutana, manalaga may si propeta Isaias, namakak siya niwa. Di, ayaw pasagad lagi. Wala gina sa Isaias nga Sion, simbahan Katoliko. No, simbahang Katoliko. Ha? No. Ang bagong Sion, simbahan Katoliko. Dara, bagong Sion. Siya babasa mas moderator na. Di manaoy kay title man en taon na nga gibutang na ninyo. Title nga, uli, Di mo ang Biblia nga di man na title man na sa gibutang ninyo sa translation. Saan pangutana? Dili man na naa sa Isaias eh. Si Nabasa Isaias sa? yung pasanginlan. Saan ba ito na? Isa. Ato ni klaro, gitubag ta ka. Kay nakoy 1 minute baya na. Kanang imong gigamit title na nga binutang sa Katoliko nga ang bagong Sion, simbahang Katoliko. Dili man na si Isaias nagingon na nga. Ayaw pasangin niyo. Siyempre, sinuot na. Sinuot ng isikil ni Isaias sa mga klaro. Dili. Kanang Diling title tactics sa nga- imo. Saan pangutana? Kanang title nga gibutang diha, dili na kang Isaias, inyo nang gibutang nga titulo. Saan pangutana, Brad? Mo na klaro diha. Oo. Ay lipat. Ang tema na to, nakasabot Oo. kayo mo kanina. Nganong nidaga ang mga klaing tema, Rebulto, Larawan, Birin Maria, Ana, Pagsimbag, Larawan. Ang pangutana. Nangutana kag ngano, Oo, tumagunta ka. Anong isimang mga? Ha? Tumagunta Sa kag ngano. Oo. Wa gyud ko mo simang en taon igsoon ang rason nganong naisgutan na kay part na sa simbahang Katoliko. Nga na kanang mga larawan, kanang mga Maria, mga pag-ampo sa mga santos, part na simbahang Katoliko. Niyong kamao na ang gitukod ni Kristo. Niya wa man gina dito sa mga apostolis nga magsimba sila og larawan. O, di oras. Di wala, part na diha wa ko mo sibang. Oh. Okay, wanay oras. Okay, mo kadto ang mga pagpangutana sa affirmative side ngadto sa negative side sa ikaduha ang mga pagpabarog. Nya diri din ta sa 5 ka mga minuto sa mga final statement nila sa ilang summary, rebuttal sa ilang mga gipresentar. Unya maguna ta sa negative side. Sulod sa 5 ka mga minuto guhay pastor. Okay, ang tinuod mga kaigsunan sa taas-taas nga panahon nga among diskusyon, pulos gyud wala mo kaom ang pamatuod sa akong katbang. So, lalimang kag niyon siya nga ang akong nakomitar argumentum ad populum. Ang ad populum appealing to the masses. Dili na siya kay wrong conclusion. So, mali daan. Sunod, ingon siya nga na Greek nga King James Version. Mali gyapon. Kay ang King James Version, English na siya. Pagbasa ro niya, ning lutaw ang katinuoran nga the Greek underlying the King James Version. Underlying, mao'y gibasihan sa ilang pag-translate. Unya, nag-ingon ba dito Catholic Church? Wala. Nga naman, kaysa diyang gitranslate nila sa English na King James Version na translate, wa man mo yung Roman Catholic Church.
O iya ra gid ang gipahom-hom. Pag-abot dito igsuon sa Isaiah 60, ingon siya, "Nana, gitagna daan ni Isaias. Uyunan ba nimo nga sayop ka kay gitagna daan ni Isaias?" Uy, title man di ay. Niya kining title ang nagbutang ana ang mga translator nga mga Katoliko. Gibutang nila ang Sion, ang bagong Sion. Unsa? Simbahang Katoliko. Oh? Naagay na si Isaias. O, wala gid din taon. Pangita mo bisag asa nga mga manuscript. Kanang standard nga mga references, nga mga standard manuscripts sa Biblia nga nay nagingon didto nga Simbahang Katoliko si Isaias nagsulti. Title na sila'y nagbutang. Mao man gani nga magbasa tag Biblia igsuon, magtuon gyud tag klaro kun hindi ta malimbungan. Kay sumpay-sumpay ra nya dili mao ang pagpadapat. Pero ang tinuod mga kaigsunan, Biblia klaro nga walay na pamatud-an nga ang Simbahang Katoliko, Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Kristo. Kay sa Jerusalem gud. Unya sa doktrina ato pa ang sumada ini Biblia, ang lugar nga gitukuran Jerusalem, dili Roma. Ang doktrina pod ingon siya nung simbag man ka, simang man ka ni adto man kag doktrina nga nung simba mag mga larawan. Adi yoy. Part na siya sa Simbahang Romano Katoliko kanang mga larawan. Part na. Di na kalikayan. Kanang Maria, mga G, part na sa Simbahang Katoliko. Kanang di magminyo ang mga pari, part na sa Simbahang Katoliko. Wala na gitudlo ni Kristo og sa iyang mga apostolis. Mao na nga di na malikayan, dili na siya out of topic. Package deal na basta mo yung kag Roman Catholic Church. Nganong nailhan mo nga Roman Catholic Church mo kay naamoy mga larawan sa inyong simbahan. Nganong nailhan mo kay ang inyong mga pari wala magminyo. Unya kay di man na mao ang mga apostolis sa una, mga minyo man. Oh, so dili gid ito mao. Mo na yung mga circumstantial evidence nga akong gipresentar. Karon, kung sa referensya, apil ang mga referensya nga kanang mga soft copy o ang mga libro, mga encyclopedia, part na sa mga referensya. Ang akong referensyang gipamatud-an nga wala pa mo niadto, dili lang bias. Ang imong gigamit na bias pagsabot pero ang referensya na tama gud to. Katong giingon nga Catholics, the Roman Catholics believe that it was founded by Jesus Christ. Husto man to. Uyon man ko adto nga tinuod tong giingon sa referensya. Kaya nagtuo man mo na nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church. So tama ang giingon sa referensya. Pero dili fact, dili historical fact nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church. Usahay ba kining pagsabot nato sa statement sa reference, ipaom nato sa atong gustong ipasabot pero dili day maoy gipasabot, mahugta og mali nga pagsabot. Mao na nga wa gid ka pamatuod igsoon bisag unsa na kung kaatbang nga mao nay gitukod ni Kristo ang maong iglesia. Kamo lang timbang-timbangan niyo gayo. Kung gusto mo magtuon og dugang, pwede nga magtuon ta. O may ulahi, di man ulahi ang tanan. No? O niya, silinsiro nga atong makita ang kamaturan. Ang kamaturan magahatag kanatog kagawasan. Mao na gisaad ni Ginoong Hesus. Daghang salamat. Okay, mao kadto ang last statement sa negative side, mahitungod nining proposition nga kasabutan nila ni affirmative side, Brad Efren. Sulod sa 5 ka mga minuto si Pastor Elmer Monte Alto sa New Covenant Christian Fellowship. Ug niya karon ato sa mga paminaw ng 5 ka mga minuto sa mga ebidensyang panggamiton o ipresentar sa affirmatibo sa Catholic Faith Defender, Brother Efren Yap Adela Peña. Brother, go ahead. Salamat Mr. Moderator, Pastor Elmer. Kini pito naman yung friendly formal libit ni diskusyon ni Brad Pastor Elmer. So kining truth source basic kining timaha kung mapamatudan maharos na ng pagtulunan.
Huwag ilaing kapaingnan ang itong pinanggang atbang. Ni simbang siya sa topic. Nagtuo ko nakasabot siya sa proposition ni simbang sa lagda sa rule sa debate, di ka magawa sa tima. Nigawa sa mga tima, nagtapik magdag Birhen Maria, nagtapik itong papasi, sa atin yung gingon nagtapik magdag kaning minyo mga pare, Revolto Larawan, niya, nagtapik magdag si Pedro unang sa tabapa. Berting naghanan ng timaha ang ato ni topic, nagtranrakas mo noon noon. So muna dihang napitan na limpuwad to pinanggang atbang naman ang subject matter sa role sa lagda si bate, dili ka magawa sa tima kay mapildi ka, perting pildi ha. Unya, ingon sa kana sa iyang second stand ganina nga mita ko no Facebook, di na pulong sa Dios. Dili na Biblia, di na pulong sa Dios, gamitan ko ng mga social media nga daghang mga dili tinuod. Nya ang RCC nagito ko ni St. Ignacio of Antioch 110. Si St. Ignacio of Antioch siya ni unang ligami sa termino nga pulong Katoliko. Ang founder si Jesus Christ na ang daghang yung mga encyclopedia, yung mga nag-angkon kanina nga tinuod na yung statement pat kanang world religion nga Roman Catholic believe founded by Jesus Christ. Wala mo kailang kapaingnan. Tinuod yun. Sa ato pa, nilaban na kadaya ka na ako nga tinuod akong ibabarok. Muna nga, niya, usawa mo, magawasad. Dili sa tinuod. Kiningon ba kanina nga, Pastor Elmer ingon mang, dili jud mabasa ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Niya, pag-ingon dili sa katapusan na, tinuod na. So, nasa ada argumentation and debate, itawag na oneself reputation. Reputing oneself ba? Instead, ang debatidor mo dinay ta mas ganahan to mahuman, nilaban na nung kanako. This is the error of the debater. Sa'yo pong debatidor na anong nilaban siya na ko niya. Tinuod na. Sa ito pa, uyo na deka ng libro nga huwag gidapigan nga ang Romano Katolikong gituan nga may gatukod. Siya tinuod na. Perting, wala. So may libatihan na. Karon, nga pagtuong gani nga itong isgutan. Karon, kining imong bisag na simbang kastima ang naminaw ini ato lang lakbita nga si San Pedro mo unang sa tupapag yun, wag ilain first wa po Rome Matthew 16:19. Ang ibulto wala ang simba gitudlo sa Iglesia Katolika nga simbahan ingon nga Dios kundi ang gitawag venerasyon nga pagsimba pagtawag pa si dungog niya si Pedro minyo ba kanang minyo silbas ni church discipline sa Iglesia Katolika. Naiugangan sa mabasa sa Matthew 8:14 si Pedro, pero ang pangutan na kinsa may ngalan siya ang asawa kong minyo siya. O di man matubag. Wa man sa Biblia. So niya kini Constantino dili si Kristo nagtukod ningon ko no. Emperor Roma. Moro ni pada ko no sa papase. Di na tinon imagination ng Pastor Elmer. Si Constantino mo na-convert to sa Romano Katoliko. Muti nagwali nga tinagahan ng Krisyano, mga tao na kabig sa Krisyanos. Pero diha ng simbang ito ko ni Jesus Christ. Diha na, dugay na, 1st century, 33 AD. Muna nga, tingali, niya, kung sa pamaylayan na itong nigaron. So, dihang napita mga kaigsunan nga si Pastor Elmer sa katapusan ng proseso sa amin kanina, stand ba? Ingon mo kang dili Romano Katoliko tinukod ni Kristo asa mabasa mo na nga encyclopedia so diya sa mita ni tanaw sa social media wa man gisikot ito ningon mag no ra niya nadugay kanang encyclopedia referensya siya referensya na kanang referensya asa mabasa referensya nga dili Roman Catholic Church tinukod ni Kristo wa gyud katubag ngano man kay kana imagination ng Pastor Elmer. Nagtuo ko nga akong ibabarog ligon kayo nga di gin maluad niya nga iya magdasyak mga bara ni kabra ron pagluad sa akong ibabarog pero day ayang gida bagol roman sa pagguba sa akong ibabarog kapit ligona Biblia Sakra na mabasa One Holy Catholic Apostolic Church Griego Iglesia Katolis Latina Vulgata tagna ni Isaiah 7:1 simbahan Katoliko di ka musubak na kang Iglesia Katolika mo may
tag-iyas Biblia. Sumuhubad lagi siya di ana sa Iglesia Katolika. Mabasa. Ang katumanan ni na sa Santiago o Judas na simbahang Katoliko. So naagi mabasa sulod sa Biblia ang simbahang Katoliko, why lain? There is only one true church founded by Jesus Christ. Nang salamat og mayong gabi. Okay, maukad to. Ang katapusang pagpadayag sa affirmative side may tungod sa proposisyon nga ilang gikasabutan sa negative side. Pastor Elmer Montalvo, Brother Efren Yap,